The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahimpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. Here we are once again on our daily Bible study through the Vic Malbido Evangelistic Ministry. Dito maglangan, mupadayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. Atong isgutan, well, of course, ang atong uluhan mo gyapon, the Great Power Experiment. Now, kining Great Power Experiment, mahimong magamit sa matag magtutuo dinis katuigan sa simbahan bahin sa iyang espirituanong pagkinabuhi. Eusebia. Kita kung mga magtutuo, kinahanglan masayod kita nining protokol sa Dios. Diin iya kining gimando unsaon nato pagkinabuhi ni ining maong protocol plan. Unsaon pinagi sa pagtuon on a daily basis, pagtuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi. Hinumdumi, a right thing done in the wrong way is wrong. Only a right thing done in the right way is God's protocol plan. Now, kaya nasayod nita, nga ang hustong paagi, sibo gini sa hingpit nga plano sa Diyos. The right thing is done in the right way. Only sa diha nga kita na sa sulod sa Operational Divine Dynasty, ginamit kining maong Diyos nun nga gahom. Ang protocol good sa Diyos, kinahanglan nga sundon kini in order for us to function sa atong espirituhanong pagkinabuhi. O panalitan, dili ka mo ribahon, unwa kay pag sugid sa imong mga sala, then you will not be able to advance and progress sa imong espirituhanong kinabuhi. Apan kung atong himuon ang rebound nga second nature na, automatic na, nga bahin na gyud sa atong kalag, then we can now utilize God's spiritual assets o makapadayon na kita sa pagbutang sa itong kaugalingon ubos sa grasya nga pagsangkap sa Diyos. You see, persistent resilience diya sa Operational Divine Dynasty resulta kini sa occupation with Christ. Now, kinahanglan nga atong bag-uho na ang atong pangunahuna. We should renovate our mind. Uban na karon sa hunahuna ni Kristo, según o 1 Corinto 2:16. We must have the right priorities sa atong espirituhanong kinabuhi pinagi sa pagsunod sa protokol nga plano sa Dios. Dili man ta makasunod sa kabubuton sa Dios kung dili ta mo gamit sa iyang protokol ug dili ta mo puyo diha sa sulod sa Operation Divine Dynasty. Dili. So, sa imong pagpadayon sa pagpuyo diha, maugmad ka ng imong mga virtud. You see? Namutanaw ka nimo, unsa may ibot pa sa butog virtud? What is virtue? Virtue is the result, resulta kini sa pagkamalahotayon, pagkamasigihon nga pagpuyo sa magtutuo diyan sa sulod sa Operational Divine Dynasty.
o ang iyang paghimong pasiuna kang Ginoong Kristo ug sa iyang pulong, kining maong magtotoo is able to acquire the divine virtue, dili human virtue. Kaya binimo, human virtue is morality. Ang usa ka magtotoo, gikinahanglan nga siya manag-iya og Diyos nun nga bertud above and beyond human virtue. Ang moralidad, Lord, dili kani paigo alang sa magtotoo. It's not adequate. It is divine virtue that a believer must acquire. You see? Ang cosmic nga mga magtotoo, cosmic believers, kini sila, mga tao ni sila, of course, nga wa masayod sa protocol nga plano sa Dios. Gani, gitawag kini sila og kaaway sa cross, the enemy of the cross. Og diha usab sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 4, gitawag kini sila mga kaaway sa Dios. You see? Diha sa Primero Juan 2:18 ug 2 Juan versikulo 7, kini gitawag nila og Antichrist, meaning batok ni Kristo. People who do not acknowledge ni Ginoong Kristo as coming in the flesh, di sila mutuo. So kini itawag nila mga kaaway sa Dios. Unya ang ilang kahimtang karnal, Roma 8:7. Mga disipulo kini sa yawa, disciple of the devil. Suma sa Primero Juan Kapitulo 3, versikulo 8 o 10. Niya pa, kini sila nagasakit sa Espiritu Santo, Efeso 4:30. Niya gawas pa, nagapalong kini sila sa Espiritu Santo, Primero Tesalonica Kapitulo 5, versikulo 19. Now, only studying and applying the Word of God nga ang magtotoo makalikay ang tawgon siya ni ining atong pangisgutan nga mga gitawag siya enemy of God, enemy of kanang disciple of the devil, si Antichrist, mo niya yung gitawag siya. Sumala sa padayag sa kamatuoran o sa pulong sa Dios. So, ang iya naman pagtuon o pag-apply sa pulong sa Dios nga kini siyang magtotoo, makalikay to be described ni ining atong gipahisgutan. Furthermore, ang iya namang pagpuyo niya sa Operation Divine Dynasty nga siya makapahimuot, is able to please o paghimaya sa Dios. Now, the right precedence in terms of relationship, ang una nini, right relationship to God. Mao ginay maguna. Ang divine power must have the first priority. Ikaduha, ang iyang hustong relasyon ngadto sa tao. You see? So, ang plano sa Dios gitawag kining protocol. Tungod kay ang Christian way of life is by protocol. God's perfect design. You see? Ang Kristohanong pagis pagkinabuhi cannot be executed pinagis tawahanon ng protocol, kundi sa protocol sa Dios. Hinumdumi nga ang great power experiment
is made available by God right now. Karon. So, kita nimo, madili dua-dua ang pagkakristuhanon. It, being a Christian, bears a tremendous responsibility. Tremendous. Ang usa ka Kristohanon gitawag siyang elected, pinili, o predestined. Now, kung bahin na kani o kanang mutandog tagamay ba hitungod sa pagampo ba? When it comes to prayer, we should not say, why is it that I have not been given by God what I ask from Him, when it says, whatever you ask in my name, it shall be given thee. Nga naman. Oops. Now, may I ask you, ang utana ko nimo, nagsunod ka ba sa protocol sa Diyos when it comes to the doctrine of prayer? Nagsunod ka ba? Kaya naarabay protocol nga sundon. Aron imo madawat whatever you ask in His name. Kasabot ka. Inumdumi, ang pagampo go, dili ni problem-solving device, dili. Naghanap ang mga magtutuo, wag yun sila alamag on the protocol of God about prayer. Wala. You see? Inumdumi ni. Get this. Ang great power experiment comes from the Godhead. Gikan ni. Si Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos Espiritu Santo. Just imagine, una-una alaman ng pribilehiyo ha. Inumdumi, bear in mind that you have been born again at the point of salvation. Ug nahimo kang unsa? Kanang recipient sa how many things? Kapatan 40 things. Nga mao kana ang gahom sa Dios. It's all inside the portfolio of invisible assets. Ang portfolio of invisible assets, categories, mao ni. Ang una gyud ni ang primary assets. Kini gidisenyo o administered by God the Father nga nagalakip kini sa computer assets and escrow assets. Ang escrow excuse me. Ang escrow had been prepared by God the Father. Ang Diyos nga mahal mo yung nag-andam nini in eternity past. But this can only be availed of sa diha nga kanang makatuman ta sa protocol sa Dios. You see? Diya sa piso 1.3. Kining escrow atong isgutan is reserved for every believer. Gireserve ba ni sa matang magtotoo? Si Ginoong Jesucristo mao ang depository ni ining maong escrow. Now, naan din sa Episo 1:4-6. Diyaw sa Episo 1:7, kining maong escrow nga itong isgutan is given, ihatag ni human nato masunod ang protocol. You see? Now note this. Kining maong escrow, legal ni. Sama ni sa human realm. Sa may buot pasabot yun sa escrow. Ibaw ka ba? Ang pulong nga escrow, of course in English man eh. Ang pulong escrow, nakaulugan kini og in trust. In trust. Ang Diyos, pinagi sa iyang pagka-omnisyente, mi pahimutang ni ining maong escrow. Dito pa sa eternity past. You see? O gikinahanglan nga itong sundon, tumanon, ang tanan nga mga gikinahanglan nga mga kondisyon sa di pagkita mga magtuto
dawat ining escrow blessings. You see? Di man ito kadawat, kung di na makatuman lagi sa protocol nga plano sa Dios. Unsa may mga requirements to be able to receive. Of course, you must be already on the spiritual adulthood stage. So, mao ni mga requirements. Anha puyo sa sulod sa protocol nga plano sa Dios. Ikaduha, remain, pagpabilin ubos sa enabling power of God the Holy Spirit. Unya ikatulo, keep moving. Padayon sa kanang sibog ngadto sa unahan. Now, sa diha nga unsa ka magtotoo, mapakyas sa pagtuman sa mga kondisyon. Then, kining maong iskro nga itong isutan remains in iskro as a memorial of lost equal opportunity. Kasabot ka? Kaya kini siya usa ka pildiro nga magtotoo. He's a loser believer. He lost his escrow blessings. He's going to regret forever. Magbasol gid siya. Magmahay gid siya. Hangtod for losing his escrow blessings. You see? Well, may question, may tungod siyang kaluwasan. Kay luwas naman siya. He will be in heaven. You see? Unya, appeal ni mao ang computer assets. Unsa maning computer assets? Programa ni na eleksyon, predestination, ang eleksyon, ang 40 things nga gihatag sa Dios kanato nga magtotoo. Unya na ni gitawag og RAM chip, RAM, ROM, read only memory. Apan when this is going on, here comes RAM, RAM. May tungod na ni sa predestination. We now have a second sense of destiny. No, personal, I mean. We now have a personal sense of destiny. RAM, random access memory. So, you have the equal opportunity and equal privilege sa pagpahimulos ni ining maong mga assets. Now, ay kaduha nga asset, secondary. Kini, gidisenyo ni o gipaymutang kini sa Diyos nga mahan. But depend now upon the believers paggamit niya sa divine power. Now, unsa maning mga assets nga gisgutan? Number 1 is volitional assets. Ikaduha, production assets or Christian service. Resulta ni sa espirituhano niyang kinabuhi. Ug ang ikatulo, undeserved suffering assets. Ikaupat, na invisible impact assets. You see? Okay, doon sa ikatulo nga assets. Third assets. Personal assets na ni. Kini, may kalabutan na kini sa espirituhanong gasa sa mga magtotoo. Ato ning itawag as part of the invisible assets. So, inumdumi kanunay ang tulo ka R. As a review, unsa man ning tulo ka R? Reception, retention, o recall. Well, of course, reception of doctrine, tuon, kat-on, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Ang retention of doctrine, like retention of water, ipundo ba? Okay? Retention of doctrine. Ug ang ikatulo, recall of doctrine, paghinumdum. See?
metabolization, conversion of gnosis doctrine to epignosis. So, to remember Bible doctrine, mo na recall of doctrine. See? Hinumduman yun nato. O ang paggamit sa na-metabolize ng pulong sa Dios ngadto sa kasinatian nato sa kinabuhi. Ano yung pagutana? Ano sa maning maong mga assets be made available to us? Ano sa man? Well, Episo 1, 19 at 20. Tunina. What is the exceeding greatness of all these assets? Well, the great mighty power. Dinhi. Kini nagpasabot sa great power experiment of the church age. You see? Ato ni ba dayon ugma? So, ayaw sipyat sa pagkiguban aron pagsunod nining atong pagtuon. The great power experiment. So, we'll see you then tomorrow.